Santiago. Niadto sa lubnganan aron tan-awon ang lubong ni Jesus. Kalit lang nagdinog ug kusog. Usa ka anghel sa Ginoo misulod gikan sa langit. Gipaduol ug gipaligid ang bato gikan sa putahan sa lubnganan. Ang iyang hitsura sama sa kilat ug ang iyang panagtong puti sama sa niyebe. Wait. Suka malari. Isa man ni. Ayaw kamo kahadlos. Kay balo ko nga nakita kamo kang Hesus ng gilantang sa krus. Wala na siya din. Nabanaw sa tanawa ang dapit diin sa gibutang. Pagdali og sultihi ang iyang mga tinunan. Nabanaw si Hesus. Mupaw na siya kaninyo sa Galilea. Dikto kamo magkita. Ang duha ka Maria kadagan sa layo. Sa ilang pagdagan uban ang kahadlok ug salipay. Salit lang duha si Jesus at ubangan nila. Maayong buntag. Ang duha mihapa misimba kaniya. Ginoo, buhi ka! Ayaw kamo kahadlok, lakaw kamo. Sultihi ang akong mga igsuon nga magkita kami sa Galilea. Ug ang mga tinun-an nagtapok na sa bukid. Ug si Jesus mitungha sa taliwala nila. Ang mga tinun-an misunod sa gisulti sa duha ka Maria ug mipadulong sa Galilea. Dito ilang nakita si Jesus, buhi, himayaon, ug gamhanan. Gihatag na kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa, lakaw kamo. Himuong ako mga tinunan ang tanang mga nasa. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Tudloi sila sa pagtuman sa tanan akong isugo. Ug tan-awa, uban ko kaninyo sa tanang adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao kini ang sugilanon sa pagkabanhaw sa Ginoo. Ang pagsugod sa dakong misyon sa tanang pagtotoo. Ang kamatayon napindi. Si Jesus buhi.